everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Musulti man gini siya bakin sa iyang may lampa? Ipadayon lang gini nako ang pag-video. Unsa man ako pagsulti nimo, Angel? Unsa to? Unsa to? Unsa to yung gisulti? Unsa to? Hoy, Marvin! Unsa to yung gisulti? Marvin! Bala ka di, oy. Mauwawan, medyo ka ugma ba? Bihaan natin ka, oy. Ay! Skambo ang Pinoy niya, oy. Bugat ang bukto nining kanahan, oy. Di ka ni, bi. Ugma ka lang. Ay, asula. Ay, wala man gihapon ko duka. Unsa man ako pagsulti nimo, Angel? Nasayo pra tingali ko paminaw, oy. Dili to Angel ang iyang kisulti. Nasayo pra lagi tingali ko. Ay, wala. Wala, stress pasado naman iskadlaon. Matuog na ko eh. Alas 7 naman dispuntag. Nahinanok pa man ni pag-ayos, Angel. Unsa ka din siyang oras na natug? Mas una pa man tingali ko natug niya. Magkinahinay lang ko. Tingali makamata si Angel. Nainanawag niya. Si attorney tingali ni. Pukaw na lang ni nako siya, oy. Angel. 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 Sorry nga, gipukaw ti ka ha, pero damo ko'y nanawag ni mo. Si attorney tingali na. Angel. Mata sa uy, nainanawag ni mo. Tubagal lang. Uy, hala. Nihakok manigbalik. Ako na lang nito bagon eh. Uy. Gikuptan man niya kukot ang iyang cellphone. Saan man ako pagtubag? Bisit! Huwag yun mo tubag. Wa gani! Alam ko na panuyo, Bi. Bi, ako nalang panawag, Bi. Gutom na rin ako na. Saan mo itong pamahaw ni? Bisit! Maayog yung pagkatuog ni Angel. Wa naman sa ang nanawag. Si attorney kit nga lito pa. Kaikog ba ini, uy? Naanasad. Pugso na lang ginin ako pagkuha sa iyang kamot ang cellphone, Bi. Nakuha na cute. Tawagan na ako ang... Uy! Number man ni Ryan? Hello? Ay, salamat. Nitubag na gitaon kang babayana ka. Rona? Si Irene ang nitubag. Ambi. Hello? Rona, hello? Maayo kay nakahuna-huna nagigmugtubag. Han, asa man mo karon? Ay, saba lagi. Sabag yun. Narain taon, Miss Karsada. Ginoo ko. Diha na mo mabuntagis kalsada? Itaon day. Uy, kaluoy in town. Angan!
Wa man mo mabauli. Ikaw nga kung asawa, wa man ka makahuna-huna nga may bana pabaday ka. Sorry, Han. Unsaon nga... Kada na sa imong amiga na bot. Huh. Wa gid ka kabarog sa imong pagkaasawa, Irene. Sugot na kag mabuntagan sa karsada ang imong bana. Nauwanan pa ko. Ginoo ko? Nag-uwan di gabi eh? Oo, itaon. Tepa. Ayon mo na yung tag-iya ng cellphone nga ikamay nito bag. Natuog pa. Maayo ni mo no kay nahinanog yun mo diyas inyong nahimutangan. Kaya hangtod karong orasan na tuog pa man ang kanahan. Han, asa man day mo dapit? Unsa man nakapamahaw na mo? Ay, pasensya gyud. Unsaon nga naman may diri sa hotel ni Attorney Good. Hotel ni attorney? May hotel din si attorney? Paano kami ba eh? Naunsa mo ka? Oh. Angel, sorry gid kaayo ha nga nanghilabot ko sa imong phone. Pero honest, siya may unang nanawag. Nagtuogan ko si Attorney maong akong gitubag. Okay ra na. Ang dili lang okay, kay nisulti ka bahin ining hotel. Pero wa mo ko musultiun sa nga hotel. Kay nasakpan man di ka. Oh. Kung wa pa ko magkamata, di ka kamusulti asa ta? Sorry, Angel. Naluoy manggug ko nila. Sa karsada ra intawon sila nabuntagan. Og nituo ka. Oh. Kadtong mga dagwaya, magpabuntag tos karsada. Pero, Sa ako nang giingon, nga dagko na to sila. Pasag dito. May pagmatugag balik. Oh. Aon sa man, gigutom na ka? Doon na ra may libreng breakfast. Ato na lang ta na. agad ako nimo. Unsaon naman lang nato ini karon? Gutom na ra ba kayo ko? Anong malag na itong bayhana eh. Musulti naman unta to sa Irene, asa silang hutila. Haya-haya gud nila. Naghotel sila. For sure, nato'y libre nga breakfast ba? Samtang kita din na mahulat ang abog. Napamtingali ko'y 100 kapin sa akong pitaka. Mangita lang tagkananan sa dapli-dapli na para makapamahaw ta. Dali. Makalagot, uy! Nagtimi-timi man ka. Nadagang pagkaon, oh. Okay na ni. Nibaw ko, oy. Nagunahuna ka sa imong bana. Ayaw to sige ko na huna. Kaon nagtarong diya. Angel, kung makatrabaho na unya ko ba, mamahawa na lang mi sa mansyon ha. Asa man mo mapuyo? Wa pa man tumatugod pagbalik ka inyong bahay. Mangita lang una mi kaabangan. Aw hinuon, pwede raman mo mangabang og kwarto. Kay duha raman mo. Ako nang istoryahon si attorney. Tuod. Human na pamahaw si attorney? Di lang na to i-check? Na, unya pa to mamata oy. Kay hubog kayo to gabi eh. Nganong kay man ka? Nag-uban mo gabi eh? Nigawas ka sa diyang nakatugo? Gitawagan ko sa waiter sa bar. Gipakuha si attorney kay hubog kaayo. Maninay tabo. Ay pagunahon nag-unsa diha. Pero Pero unsa naman sad? hubog man ka sa gabi eh. Sigurado nga may hangover to, inigmata. Doon to na to eh. Atimanon to na to. Ngigagod niya. Siya'y hubog-hubog. Kita'y maghagog at timan niya. Ang ato man siyang amo. Gika na to din he. Diretso na lang ta dito niya. Dada na lang na to sa pagkaon. Paserva na lang to nato siya, oy. Pag-iyagod siya. Serva na to siya pagkaon siyang kwarto. Tawag itong balik si Angel P. Pagisultihi si Irene. Gilagot ako. Di ba ko ganahan makadungog sila mga tingog. Anya, okay ra ka nga tibok adlaw ta nga maglaroy-laroy ani? Kinahalan ba yung kumaligo, Ligo. Uday no. Mugawas ra ba dayon imong kilikili power kung di ka malakaligo? Mo na diha. Mo tawagin na yun si Angel. Ina nga mamalik na ta sa mansyon. Ay, kalay pa na wag be.
Di pala yung ganahan makadungog silang tingog. Imo lang phone gamita. O sabi yung number ba? Naraw. Okay. Sorry, wala kay load. Oh, Oh, ano ka? wala naman di ko i-load. Sige lang eh. Oh, kami na lang. Gamitan na lang ni ako. Oh, Sorry, wala sad kay load. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.